kasing-kasing, alang lamang kanimo. Walay laing man nag-iya, ikaw lang Hesukristo. Tungod kay kining kinabuhi, imong gasa. Busa ang iyan lamang nga pagasimbahon ka. At tibuo kong kasing-kasing, alang lamang kanimo. Walay laing man nag-iya, ikaw lang Hesukristo. Tungod kay kining kinabuhi, imong gasa. Busa ang iyan lamang nga pagasimbahon ka. Pagkamaayo mo, Jesus, pagkatahom ning gugma mo, way makalabaw. Sa tiunay kalipay ko, dalay kun ka, Jesus, igabayaw ang ngalan mo. Sa tibuo kong kasing-kasing, magapasalamaton ko. Bisan adunay panahon nga kumibiya, apan ang imong gugma, nagapabilin ka nako. Ang imong kahibulungan nga grasya, nagahatag og paglaom ka nako. Pagkamaayo mo, Jesus, pagkatahom ning gugma mo, way makalabaw. May kalipay ko, dalaygon ka, Jesus, igabayaw ang ngalan mo. Sa tibuo kong kasing-kasing, magapasalamaton ko. Usa ka ba sa mga tawo nga nag-antos karon? Gilutos, gibiyay-biyay, gipasakitan. Usa ka ba sa mga tawo nga diin nagbuhat og maayo apan ikaw mo nag-antos? Usa ka ba sa tawo nga gidaog-daog, gibuhatan og istorya bisan wala nimo buhata? Usa ka ba sa tawo karon nga diin gilatugan ka sa dako og daghan kayong mga problema ug nakapangutana ka nga dili man ka angayan niana? Apan atong tan-awon karon ang pulong sa Ginoo nga diin aton tukion unsa ang mensahe, unsa ang isulti sa Dios para sa tuwa. Bisan ningon ani ang klase or bisan unsa ang sitwasyon nga naabot sa atong kinabuhi. If usa ka sa mga nag-antos karon, nagsakit, naluya, gikapoy. Ni bisan if usa ka sa tan-aw nimo ganahan na ka nga may pagmawala na lang ka sa kalibutan para masulbad ta ng problema. If usa ka ani nila, paminawa ang mensahe karon sa Dios nga diin atong tan-awon unsa man ang mensahe sa Ginoo para sa toa. Ang atong mensahe ato makita diri sa libro sa Buhat, kapitulo 4, bersikulo 5 hangtod sa 31. Pero ako lang i-focus ang usa ka bersikulo samtang unya ato siyang tagsa-tagsaon og basa ang mga bersikulo. Pero atong basahon sa Buhat, kapitulo 4, bersikulo 12. Ang pulong sa Dios nagaingon, ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya,
Kay dinhi sa kalibutan wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato. Ang Dios nagapanalangin ng daan sa iya nga pulong. Sa niagi nga semana naghisgot kita mahitungod sa storya mahitungod ni Pedro ug ni Juan nga diin naa sila giayo nga usa ka bakol nga nakalakaw. Do ang kaning nga bakol nangayo siya og hinabang, nangayo siya og kaning limos. Pero si Pedro ug si Juan wala sila'y mahatag nga bahandi para aning tawhana kaning bakol. Apan unsa ilang gihatag? Ang ilang gihatag ang solusyon sa maong problema. Ilang gihatag ang ngalan o gahom ni Ginoong Hesukristo ngadto ni adtong tawhana ug mao to ang katong tawhana naayo siya og nakalakaw. Ug atong mabasa dire bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 4 og mga pipila ka mga atras nga mga bersikulo ato makita nga grabe kalipay ang kaning tawhana nga naayo siya, naglukso-lukso siya, misyagit siya, midaig siya sa Ginoo. Andin ang mga pipila ka mga panghitabo mao kini. Atong sugdan ang storya sa pagbasa diri sa kapitulo 4 bersikulo 5. Sa pagkasunod adlaw, ang mga pangulo ug mga kadagkuan sa mga Hudiyo ug ang mga magtutudlo sa balaod nagtigom sa Jerusalem. Nakikita sila sa pangulong pari nga si Anas, ingon man kang Caiphas, kang Juan, kang Alejandro ug sa ubang mga sakop sa banay sa pangulong pari. Ilang gipaatubang kanila ang mga apostoles o gipangutana, giunsa man ninyo kini pagbuhat? Kato nakaayo sila, nakabuhat sila milagro o nakapalakaw sila og usa ka bakol. Do pinaagi sa gahom sa Dios. Nangutana sila, unsa bang gahuma ang anaa kaninyo ug ang kinsa mang ngalan ang gigamit ninyo? Ang mga magtutudlo sa balaod, kani ang mga tawhana nga diin nagtuon pag-ayo sa kasulatan. Nagtuon sila pag-ayo mahitungod sa libro libro ni Moses, sa mga balaod, kani mga pangulong pari, mo ni sila ang kaning nasayod kung unsay gisulat sa pulong sa Dios, hilabi na sa kasulatan nga nahisulat sa daang testamento. Nasayod gid sila. Andi nakita nila nga kaning mga apostoles nakabuhat og mga milagro pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Pero ato siyang tanawon. Ang kaning mga pangulong pari ug kaning mga magtutudlo sa balaod, mao ni silang mga tawhana nga diin dili pod motuo sa milagro nga gibuhat ni Ginoong Hesukristo. Kung moatras tag mga tulo ka kapitulo sa kinaunhan nga kapitulo sa libro sa buhat, ato nakita nga din si Jesus Christ na banhaw nga din nakigkuyog siya sa iyang mga tinun-an, human sa 40 ka adlaw mikayab siya didto sa langit. So niining kapitulo 4, ato makita diri nga si Jesus Christ tuwa na sa mikayab ni siya at tuwa na siya sa langit. Ang kani mga pangulong para ilang gipangutana unsa mang gahuma ang katong naa sa mga tinun-an, mga disipulo ni Ginoong Hesukristo ngano makaayo man sila og mga sakit. Kakinsa mang ngalan ang ilang gidala, kakinsa mang ngalan ang ilang gigamit. Ang tubag ni Pedro miingon siya, si Pedro nga napuno sa Espiritu Santo mitubag kanila. Mga pangulo, kadagkuan sa katawhan. Kung kami gisukit-sukit man karon mahitungod sa maayong balita o maayong buhat nga nahimo alang sa bakol o sa unsang paagihas siya naayo, angay gayud nga kamong tanan masayod ug ang tanang katawhan sa Israel nga kining tawhana nga nagtindog dinhi sa inyong atubangan hingpit nga naayo pinaagi sa gahom sa ngalan ni Kristo nga Nazaretnon. Kadtong unsa ang gingon? Kadtong gilansang sa cross ug unya gibanhaw sa Dios. Ato nakita kani mga tawhana nga nangutana sa mga disipulo ni Ginoong Hesukristo nga nagbuhat og milagro nga diin ang usa ka bakol na kalakaw pinaagi sa ngalan ug sa gahom ni Ginoong Hesukristo. Mao po ni mga tawhana ang unsa gingon mipalansang ni Ginoong Hesukristo ngadto ibabaw sa krus. Kung ato makita dire kung ang kaning mga magtutudlo sa balaod ug sa kaning mga
mga pangulong pari, na dili magani sila mutuo ni Ginoong Hesukristo nga Dios siya. Unsa lang kaha kining mga tinun-an ni Ginoong Hesukristo. Apan maayo kayong pagtubag ni Pedro, mingon siya nga kung nakita ninyo nga milagro nga nakalakaw kini nga bakol, pinaagi ka na sa gahom ni Ginoong Hesukristo. Dili gahom ning Pedro o ni bisan kinsa nga tao. Iyang giingon, si Jesus mao ang gihisgutan sa kasulatan nga nag-ingon, ang bato nga gisalikway ninyong mga magtutukod og balay, nahimo hinuon nga labing mahinungdanong bato. Inyong gisalikway ang pundasyon, pero mao dito ang pinaka-importante nga pundasyon. Ang kaluwasan, sa gingon, ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya kay dinhi sa kalibutan wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato. Ang kaning buhat 4:12 mao ni siya ang usa sa pinaka-importante nga bersikulo nga atong timan-an sa matag usa sa atong kinabuhi. Nganuman, kung mangutana ka sa tawo nga naa sa gawas, mangutana ka sa ilaha, unsa may imong ikatubag kung pangutan-on ti kag, kung mamatay ka karon, luwas ka ba? Langit ka ba? Unsa ilang tubag? Dagan sa mga tao motubag sila, wala ko'y sigurado tungod kay ang Dios raman ang nasayod ni ana. Di ba motubag sila ni ana? Andin mangutana ka nga, unsa man ka kasigurado nga luwas ka? Tubag hapon sila, wala ko nasayod tungod kay ang Dios na bahala ni ana. Ato ni siyang tanawon, kung imong ibutang ang tanan, kung atong ibutang ang tanan nga desisyon nga naa sa Ginoo, kung ang Ginoo man ang gani daan, namatay siya nga to ibabaw sa cross para naay kapasayloan ng ato mga sala. Tapos ang gusto ipasabot sa Ginoo nga di namatay siya nga to ibabaw sa cross para sa sala sa mga katawhan nga nasibisan kinsa nga maghinulsol sa ilang sala nga mudawat ni Kristo nga isip Ginoo ug Dios sa ilahang kinabuhi, makabaton sila sa kaluwasan. Tapos kani mga tawhana nga imong pangutan-on kung sigurado ba ka luwas ka o dili, motubag sila ang Ginoo na'y bahala. No, ang desisyon, ang pagpili naa sa imuha. Kung ganahan kang maluwas, atong balikon pagbasa, ang kaluwasan, versikulo 12, ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya, kay dinhi sa kalibutan, wala nay lain ngalan, wala nay laing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato gawas lamang sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Dili makaluwas ang pagbuhat og maayo, dili makaluwas ang pagkareliyoso, dili makaluwas kung unsa man kinsa man na imong gisangpit diha mga bisan kinsa nga santo, kinsang tawhana, walay makaluwas ni bisan usa gawas lamang sa pangalan ni Ginoong Hesukristo. Si Ginoong Hesukristo mo namatay ngadto ibabaw sa krus, dili kini mga tawhana. Si Ginoong Hesukristo mo nagpaula sa iyang dugo ngadto ibabaw sa krus, dili si bisan kinsa. Si Ginoong Hesukristo ang Dios nga andam mopasaylo sa sala sa katawhan, kay siya mismo mo nagbayad sa iyahang kaugalingon, sa iyahang himiling dugo ngadto ibabaw sa krus para sa imuha ug para sa kuha. So samtang buhi pa kita maoy makapili, makabuhat og desisyon kung asa ta paingon. Dili ta mo ingon nga din ang Ginoo nay bahala niana. Kung ang Ginoo wala namatay nga to ibabaw sa cross, pwede ta makasulti nga moingon kita nga ang Ginoo ray bahala niana. Apan si Ginoong Hesukristo namatay nga to ibabaw sa cross, kita mo mobuhat og desisyon kung ato bang dawaton si Kristo, maghinulsol ta sa ato mga sala para makabaton ta sa kaluwasan, o di ba ka magpadayon tagbuhat og mga bati, og di nato ilhon nga si Kristo mo ay Dios og manluwas sa atong kinabuhi. So nagkamatay, ay kuing na nga langita. Ay kuing na malangit ang usa ka tawo kung naa sa kalibutan nagbuhat og pagpakasala, tapos walay giilang nga Ginoo, tapos wala niya giangkon nga makasasala siya, wala niya gidawat si Kristo isik Ginoo og manluwas sa iyang kinabuhi. Tapos makaingon bata nga diin kung mamatay siya, langit siya. Imposible kayo, di ba? Imposible kayo. Pero kung ato siyang tanawon, imposible jud nga makasulod ta sa langit.
pero nahimo siyang posible, balikon ko, pinaagi sa gibuhat ni Ginoong Hesukristo para sa toa. Kung ganahan ka nga makabaton sa kaluwasan, una, ang kunang kabuhat ka og sala. Panduha, paghinulsol sa imong nga sala. Pantulo, dawata si Kristo isip Ginoo manuluwas sa imong kinabuhi. Isugid sa Dios ang tanan nimong kasalanan ug dawata si Kristo nga diin mao'y manluluwas sa imong nga kinabuhi. Ato makita diri ang mga pipila ka bersikulo. Ang mga sakop sa labawng hukmanan natingala sa gipakitang pagka maisugo ni Pedro ug ni Juan ug sa ilang nasayran nga kini mga tawhana wala di ay makaeskwela ug nasayran nila nga mga kauban di ay sila ni Hesus kaniadto. Apan wala sila ikasulti kay nakita man gayud nila ang mga tao nga naayo nagtindog didto uban ni Pedro og ni Juan. Busa gipagula or gipagawas nila ang mga apostoles gikan sa lawak sa labawng hukmanan og nagpangutan-ay sila. Unsa may atong buhaton niini mga tawhana? Ang tanang nagpuyo sa Jerusalem nasayod nga kining talagsaong milagro nahimo nila og dili kita makalimod niini. At makita, di ba, ang mga tinon na nagbuhat og milagro, giayon nila ang katong ang bakol na kalakaw, pinaagi sa gahom ni Ginoong Kristo. Ilang gisulti pod nga din wala na ilaing ngalan na makaluwas sa katawhan gawas lamang sa ngalan ni Ginoong Kristo. Tapos wala gihapon na human ang kani mga magtutudlo sa balaod, kani mga pangulong pari. Unsa ilang gingon gipagawas nila mga apostoles ug unsa ilang pangutana sa ilang kaugalingon, unsa kay dapat itong buhaton para nila. Nga naman, tungod kay nasayod sila nga ang mga tao sa Jerusalem nakaila nga diin kani mga tawhana nagbuhat og milagro. Ang din maabot sa punto nga diin tungod kay nakita nila ang milagro, maabot sa punto nga kani mga tawhana motuo sa gahom ug sa ngalan ni Ginoong Kristo. Apan kani mga pangulong pari tungod kay baliktad kay sila unta mga pangulong pari, sila ang nagtuon sa balaod, sila ang nagtuon sa daang kasabutan, sa kasulatan sa Dios. Apan sila pud mismo ang dili mo tuo nga si Kristo mao ang Dios. So ato makita diri sa bersikulo 17 ato mabasa, apan aron dili na masangyaw pag-ayo kining hitabua ngadto sa katawhan, did-an nato sila sa pagsulti mahitungod sa ngalan ni Hesus ngadto kang bisan kinsa. Unsa ilang gibuhat? Para dili ni maabot ngadto sa mga tao, ato silang did-an. Nagbuhat sila og kaning balaod nga diin kaning mga tawhana, mga apostoles, bawal musulti sa ngalan ni Ginoong Kristo. Bersikulo 18. Busa, gipatawag nila pag-usab ang duha ka apostoles o giingnan nga dili gayud sila magsulti o magtudlo sa ngalan ni Jesus. Bersikulo 19. Apan si Pedro ug si Juan mitubag kanila, hukmi ninyo, hain may matarong sa atubangan sa Dios, ang pagsunod ba sa inyong sugo o sa sugo sa Dios? Kay dili kami makapugong pagsulti sa amo gayong nakita og nadungog, mahitungod sa milagro ug mahitungod sa maayong balita gikan ni Kristo. Tungod niini, gipasidan-an sila pag-ayo sa labang hukmanan ug unya gibuhian. Wala sila'y kapasikaran aron pagsilot kanila kay ang katawhan nagdaig man sa Dios tungod sa nahitabo. Ang tao nga gihimuan niining milagruha kapina sa 40 ang panuwigon. Ang mga pipila ka mga panghitabo mao kini. Sa dihang gibuhian na si Pedro ug si Juan, namalik sila sa ilang mga kauban ug ilang gisugilon kanila ang gisulti sa kadagkuan sa mga pari o sa kadagkuan sa lungsod. Sa pagkadungog nila niini, naghiusa silang tanan sa pag-ampo sa Dios, miingon sila, Ginoo, ikaw ang nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat, ug sa tanan nga anaa kanila. Misulti ka pinaagi sa among amahan nga si David, nga imong sulugoon nga gilamdagan sa Espiritu Santo. Nganong nasuko man ang mga dili Hudiyo, o nganong naglaraw man ang katawhan,
og mga butang nga walay kapusalanan. Nangandam ang mga hari sa kalibutan ug ang mga pangulo nagtigom batok sa Ginoo ug sa iyang Mesiyas. Kay sa pagkatinuod, niining maong syudad si Herodes ug si Poncio Pilato nakigiusa sa mga dili Hudiyo ug sa mga taga-Israel batok kang Hesus, ang balaan mong sulugoon nga imong gidihugan. Apan pinaagi niini, ilang gibuhat ang tanan nga imo nang gitakda nga mahitabo. Ug karon, Ginoo, tan-awa kini mga panghitaboa. Tan-awa kining mga pagpanghulga nga ilang gibuhat ug hatagig kaisog kaming imong mga sulugoon sa pagsulti sa imong mensahe. Ituy-od ang imong kamot aron sa pag-ayo ug itugot nga mahimuunta ang mga butang nga katingalahan ug ang mga milagro pinaagi sa ngalan sa balaan mong sulugoon nga si Jesus. Kinalasan nga bersikulo, human sila magampo, nauyog ang dapit nga ilang gitiguman ug silang tanan na puno sa Espiritu Santo ug sa walay kahadlok nagwali sa mensahe sa Dios. Sa pagsugod ako nangutana ko sa matag usa ka ba sa nagantos karon? Usa ka ba sa na problema karon? Usa ka ba sa gipasakitan karon? Usa ka ba nga diin puno sa mga problema? Usa ka ba nga diin gibutang-butangan, gibuhat-buhatan og istorya? Usa ka ba nga nagantos sa mga pagsulay nga dili angayan o dili katakos para ni ana? Atong tanawon kini. Una sa tanan, atong tanawon ang kinabuhi ni Kristo. Si Kristo usa siya ka Dios. Siya ang nagbuhat sa kalibutan. Siya ang nagbuhat sa mga tao. Ang tao nakabuhat og sala. Ug ang tao samtang nakabuhat siya sala na ay silot ang Dios para niya. Ang tao nagalakaw padulong sa impierno. Apan nakita sa Dios nga diin huot o bugat iyang kasing-kasing nga ang tanang tao maimpierno. Unsa iyang gibuhat, mianhi siya sa kalibutan, nagpakatao siya. Ni dako nga diin putli, walay mansa, walay sala. Iyang gibuhat, namatay siya nga ibabaw sa cross para na ay solusyon sa mga problema sa tao nga walay kasulbaran, mao ang sala. Gipaula ang iyang dugo nga ibabaw sa cross para na ay kapasayloan sa sala sa tao. Nga ang tao naglakaw siya padulong sa impierno, sa diin iyang angkuno nakasala siya atubangan sa Dios. Dawaton niya si Kristo, makabaton siya sa maong paglaom ug makabaton siya sa kinabuhing walay katapusan. Paglaom nga pwede siya makaagto sa langit, kinabuhing walay katapusan nga kuyog niya ang Dios didto sa langit. Apan ato nakita diri unsa man, unsay gibuhat sa tao. Ang gibuhat sa tao si Ginoong Hesukristo, ang gibuhat sa tao gipasakitan siya, ang gibuhat sa tao gipatay siya, ang gibuhat sa tao unsa man, gipanamastamasan siya. Nibisan pa sa iyahang mga milagro nga gibuhat unsay comment sa mga tao, unsay sulti sa mga tao. Ang gahom nga naa ni ining tawhana, ang gahom nga naa ni Ginoong Hesukristo, gahom sa demonyo. Imagine na, siya usa siya ka Dios pero ang tanan nga nadungog niya nga naa sa gawas, mga panglait, mga bati nga istorya. Usa ka ba sa nagantos karon tanawa ang kinabuhi sa atong Dios? Nibisan patay na siya. Ang mga tao nga gihatagag paglaom sa Dios, maupod ang mga tao nga dili mo tuo sa iyang gibuhat. Maupod ang mga tao nga dili mo tuo sa solusyon nga iyang gihatag. Namatay si Ginoong Hesukristo para sa sala sa mga tao. Apan kini mga tawhana, padayon gihapon nagbuhat og bati or padayon gihapon pagsulti og bati mahitungod or batok ni Ginoong Hesukristo. Ang iyang mga tinun-an, igo lamang sa pagtuman kung unsa ang kabubuton sa Dios. Ang iyang mga tinun-an, nituman sila tungod kay nakita nila ang kani mga tawhana kinahanglan nga maabli ang ilang salabutan nga diin kinahanglan makabaton sila sa maong kaluwasan. Kinahanglan makabaton sila, makadungog sila sa maayong balita. Apan kani mga tawhana, mga pangulong pari o mga magtutudo sa balaod o kaning naa sa pamunuan, unsa ilang gibuhat ang tanan nga paagi nga diin dili maabot sa katawhan ang mahitungod or ang milagro mahitungod sa gibuhat ni Ginoong Hesukristo. Ang milagro nga diin ang mga bakul nakakita, ang mga bakul nakalakaw, ang mga buta nakakita, ang mga amang nakasulti, mga milagro nga diin dili kayang buhaton sa tao, ilang pugngan tungod kay mahadlok ang kaning mga naa sa hukmanan nga makadungog sila kung unsa ang milagro nga gibuhat sa Dios kay basin mo simba na noon sila ning Ginoong Hesukristo.
Ang mga tinun-an ng hadlok tungod kay naay mga panghulga. Atong tanawon diri ang pagpanghulga nga ilang gibuhat kanibang moingon nga sige sulti mo mahitungod ni Ginoong Jesucristo. Maabot ra jud ang panahon nga din pamatyon pud ta mo. Murag ingon ani ang papanghulga, sulti og patyon ko kamo. Unsa may pilion ninyo? So ang mga tinun-an nagkurog sila, nagkahiusa sila, nagampo sila ang ilang gibuhat nang hayo sila tabang sa Ginoo. Og human sa ilang pagampo sa bersikulo 31 unsa giingon? Human sila magampo na uyog ang dapit nga ilang gitiguman. As in literal nga nauyog pagpakita nga diin usa ka milagro nga diin ang Dios nakadungog, ang Dios anaa, ang Dios na minaw sa inyo ha. Og silang tanan human ni ana nauyog human ni ana, silang tanan na puno sa Espiritu Santo ug sa walay pagkahadlok ni bisan pamatyon sila, ni bisan lutuson sila, ni bisan batuon sila ang mga bato, ni bisan unsaon sila, unsay giingon diri, nagwali sa mensahe sa Dios. Og sa mga pipila ka mga adlaw or buwan or tuig human niini nga mapanghitabo. Ato makita nga ang mga tinun-an pod tagsa-tagsa gipang patay sila. Nibati ba sila kahadlok? Wala. Nga naman. Tungod kay nasayod sila nga naay kahimuan ng tanan. Ikaw na kay problema karon. Na ako'y nadungog usa ka higala nako pag kaniaging Miyerkules. Puno na siya sa iyang nga problema tungod kay nakabuhat siya og bati sa iyang nga asawa. And then puno na kay siya siyang problema, guilty na kay siya sa iyang nabuhat. Naghinulsol siya pero iyang asawa dili mo salig sa iya. And then misakay siya barko, plano siya mulayat, magpakamatay. Tungod kay tanaw magud nato, kung maghikog ta or magpakamatay ta, tanaw na to human niini na naay kasulbaran sa mga problema. Tanaw na to mo ni siya ang pinakasayon nga solusyon. Atong tanawon, kung mamatay naman ang gani ta, dapat mamatay ta nga naay hinungdan. O mamatay ta nga naay kahimuan. At least namatay ta nga malipay ang Ginoo. Kisa sa mamatay ta nga inagatubang na to sa Ginoo, maulaw ta. Maulaw ta in a sense nga kumautan ang Ginoo sa ato agi unsa nato paggamit ang atong kinabuhi sa kalibutan. Uwaw kay tubag tungod kay ang atong binuhatan wala nalipay ang Dios. Panduha, basin wala tay tarong nga relasyon sa Ginoo. Pantulo, basin wala nato gipaabot kung unsay nahibaw-an nato mahitungod sa Ginoo ngadto sa mga tao, mga minahal nato sa kinabuhi. Unang usa sa hagit nako nga ako ipaabot sa matag usa, ayaw kahadlok nga imong isulti ang mensahe sa Dios ngadto sa imong mga minahal sa kinabuhi. Ayaw kahadlok bisan sa ako batanon ko nga pastor, pero ingon ko nga patyon ko pinaagi sa patyon ko kumusulti ko sa pulong sa Ginoo. Di ko magduha-duha. Mamatay man gihapon ko sa maabot pipila ka tuig. Apan at least kung mamatay man gani ko, at least nalipay ang Ginoo sa akong kinabuhi. Muna nga din ayaw pagduha-duha, pagsulti mahitungod sa pulong sa Dios ngadto sa imong mga minahal sa kinabuhi, mga higala, imong anak, imong ginikanan, imong asawa, imong bana, mga minahal sa kinabuhi, paryente, kauban sa trabaho, classmate, imong estudyante kung maestra ka, kauban nimo sa trabaho, isulti ang maayong balita mahitungod sa Ginoo ngadto sa ilang kinabuhi. Tungod kay wa ta nasayod kanos hangtod kanos amantaman ang ilang nga kinabuhi. At least man lang ato silang nasultihan mahitungod sa paagi o mahitungod sa kung unsa may dapat nga buhaton sa tao para siya makabaton sa kaluwasan, para siya makabaton sa kinabuhing walay katapusan, para siya makasulod sa gingharian sa langit. Kitang tanan diri sa kalibutan nag-antos ta. Tinuod na siya. Kitang tanan walay tao diri sa kalibutan nga wa miagig pag-antos. Kitang tanan sa kalibutan nag-antos ta. Pero di nato malikayan ang kaning kamatuoran nga kita pong tanan diri sa kalibutan mga matay pud ta. So kung naaman ka sa pag-antos, naaman ka sa kasakit, mo ning panahon nga moduol ka sa Ginoo, pangayog tabang sa Ginoo. Pangayo og giya sa Ginoo. Pangayog tabang sa bulang Espiritu Santo nga makaya ning tanan. Ampo luhod diha atubangan sa Ginoo. Isulti ang tanan nimong kabugaton, isulti tanan nimong problema diha sa Ginoo. Ganahan ka mausab, isulti atubangan sa Ginoo. Imong panghuna-una, imong binuhatan, imong mga sinultihan, isulti tanan sa Ginoo. Ang Ginoo nasayod siya sa kinatibuk-an nga naa sa imuha. Anda mo tabang ang Ginoo. Ang gusto og ipangayo sa Ginoo sa imuha nga moangkon ka nga nagkinahanglan kaniya. Ablihan nimo kasing-kasing og imong pasudlon si Kristo
ang Dios nga may muhari mo control sa imong kinabuhi. Hinaot ni ini nga mensahe karon nga atong nadungog, atong masabtan nga din unsa kadako ang gibuhat sa Ginoo para sa toa. Nga kita pod mismo nga nasa Pilipinas, dili ta mag kaning relax kaayo nga sobraan ra pod nga wala na lang tay responsibilidad nga murag mosulti sa maayong balita ngadto atubangan sa mga tao o ngadto sa mga tao. Ato ni siyang i-grab nga panahon nga atong isulti kung kinsa ang Dios ngadto sa mga tao. Si bisan kinsa man na sila, sultihi mahitungod sa gugma o grasya sa Dios. Nga diin bisan wala na ipaglaom ang kalibutan, apan na ipaglaom diha sa atong Ginoo. Magampo kita. Ginoong Dios nining takna. Salamat Ginoo sa mensahe nga among nadungog karon. Nga din ikaw Ginoo nagpahinumdum sa amoa. Nga din ikaw mo naghatag og solusyon sa problema sa mga tao. Nga din walay kasulbaran ug mao ka ng sala. Salamat Ginoo nga din ikaw mo naghatag og solusyon na matay nga tuy ibabaw sa cross. Dili lalim o Dios apan among nakita Ginoo nga diin nakaya nimo, among nakita Ginoo nga diin natuman nimo. Ug mao na o Dios kami nakadungog sa imong mensahe. Salamat Ginoo nagaampo kami nga din ikaw Ginoo padayon magakumot sa among kasing-kasing nga diin mao ang among kalipay ug mao ang among kabugaton nga among ipasig-ambit ngadto sa mga tawo ang imong kamaayo Ginoo, ang imong grasya, ang imong gugma, ang maayong balita ngadto sa mga tawo nga wala pa nakadungog sa maong mensahe. Ni bisan pa karon o Dios nagaampo ako sa mga tawo karon Ginoo nga naminaw nga tan-aw nila wala sila tarong nga relasyon sa imuha. Lord, I pray nga din ikaw pod o Dios magahikap sa ilang kasing-kasing nga sila pod mismo moingon nga nagkinahanglan sila Dios sa ilang kinabuhi. Nga sila pod mismo makakita nga diin nagkinahanglan sila Ginoo sa ilang kinabuhi. Nga sila mismo pod Ginoo makakita nga diin nakabuhat sila sala, nakapasipala sila sa imong ngalan ug nagkinahanglan sila og Dios sa ilang kinabuhi. Niini nga kamatuoran Ginoo, ilang madawat nga diin makasasala sila ug mao ning paagi nga din ila kang dawaton nga Ginoo manluwas sa ilang kinabuhi. O Dios, salamat sa imong mensahe. Ako Ginoo nagaampo nga diin imong balang espiritu kanunay Ginoo magbutang sa kainiton sa tagsa-tagsa sa among kasing-kasing nga diin wala kami kusang kakahadlok Ginoo sa pagsulti sa among mensahe. Buhi man kami o patay, ikaw ang among alagaran o Dios sa tibok namong kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen og Amen. Pagkamaayo mo, Jesus, pagkatahom ning gugma mo, huwag makalabaw. Sa tiunay kalipay ko, dalaygon ka, Jesus, igabay